saksi. Sa imong pagkatao adunay maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi si Jesus lamang ang bugtong pahandi. Pagbantay sa tanang panahon kay ang pagsulay ikaw gustong pukanon. Apan ayaw kabalaka ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Himo siyang bahandi kay ang Dios mohatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nagingon ang tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan nga gikutlo sa balaang kasulatan. Tanang butang may katapusan, mahal. Mayong buntag, mayong pakiguban. Welcome sa atong programa Ang Pulong Mo Kinabuhi Ko. Dalaygon ang Dios nga naghatag og kadasi kusog sa ato ang matag kinabuhi nga padayon tang nagpangalagad sa atong buhi nga Dios. Sa atong panag-uban mga kaigsuonan, akong gihangyo matag usa sa pagpasalamat ug pagdaig ngadto sa atong buhi nga Dios. Magampo kita. Amahan na mo nga Dios sa magkagagahom, nagpasalamat kami sa imong pagkamaayo. Napadayon mo kaming giatiman, padayon mo kaming gitagbo o Dios, o padayon mo kaming gigiyahan o gipanguluhan sa amo karon nga panag-uban o Dios. Padayon mo kaming panalanginan sa imong mga pulong, ang imong mga mensahe mo mohatod kanamo sa kinabuhing madagayaon, kinabuhing bulahan, kinabuhing maghatag Ginoo kalipay kalinaw bisan sa Pinoy-anan. I declare blessing right now sa matag usa in Jesus name. Amen. Oh, amen. Maayong buntag, maayong pakig-uban. Good morning sa tanan nga mga kaigsunan, mga tagalangit. Good morning. Maayong pagpaminaw, maayong pakig-uban sa tanan mga tigpaminawan sa atong programa Ang Pulong Mo Kinabuhi Ko. Ang Dios magpanalangin sa tanan. Mayo nga pakiguban ni Wangwang. Salamat kaayo Wangwang sa imo nga pakiguban. Ang Dios magpanalangin. Sa to karong panag-uban mga kaigsuonan, dili ra gyud ko mo dugay tungod kay naami lakaw, naami biyahe karong adlaw. Og kagabi wala ko kasolve sa to programa tungod kay hinay ang signal kagabi og nagpangilat sa diri sa among lugar. Mao na nga ang ato ang programa wala ka sud, wa ka tingog. O bisan pa man mga kaigsuonan, wala ko ka sod sa ato nga programa kagabi sa gihapon. Nagpasalamat ta sa tuboy nga Dios nga sa ato ang pagpuyos kalibutan kanunay taniyang gibantayan, kanunay tang niyang giatiman, og walay hunong ang Dios nga nagtagbo sa unsay gikinahanglan. Good morning, good morning. Mayo nga pakig-uban, mayo nga pagpaminaw sa atong mga kaigsuonan nga nakasud na sa atong nga programa. Mayo nga pakig-uban, mayo nga pagpaminaw. Mayo nga puntag ni Agnes Triumphante. Mayo nga pakig-uban, matod pa good morning nga Pastor Gideon. Glory to God, nakasabay na jud ko kay permi lang ko mag-reply mga 2 weeks na. Bitaw no. Salamat kaayo sa Dios nga nagpanalangin kanatong tanan. Mayo nga pakiguban ni Millie Olivar. Good morning Pastor. Minaw na pud ko sa imo ang tulumanon kay makahatag og kalig-on sa pagpangalagad bisan sa mga problema.
Aga ni mga problema mga kaigsuonan. Usa nas mga ilanan nga ikaw gilig-on o gidasig sa Dios nga atong gilagaran. Maayo nga pakig-uban sa tanan, ilabi na sa atong mga tigpaminuan sa FM radio. Maayo nga pakig-uban sa ato ang mga suking tigpaminaw. Diris ato ang programa ang pulong mo kinabuhi ko. Dalaygon ang Dios magpanalangin o ilabi na sa tanan ato mga kaigsuonan nga mo replay sa ato nga programa. I declare blessing, blessing, blessing. Mga igsoon, kumusta kamo? Ako nagtuo nga naa mo kanunay sa kalipay kalinaw. Kalipay o kalinaw nga dili kanabitang dili makitas kalibutan. Mayo nga buntag ni Katubay Jinil Straw. Matod pa ama o di ay. Wagi ko kasuot kagabi mga kaigsonan tungod kay nagsigi og pangilat-kilat kagabi Nagipalong na lang nako ang ato ang FM radio. Ang atong FM. Tunog ug bagyo sa kinabuhi ko, di ko mahadlok kay nakaginoo ang igabalos ko. Mao ang pagdayon nimo, ang pagsayaw Ang atorong hisgutan mga kaigsuonan, bulahan ng tao. Kanang bulahan ang tao o ang taong bulahan. Sa Biblia mga kaigsuonan, ang pulong bulahan kanabitang dili na gyud mobati og kaluya. Kaluya sa pagpangita sa mga butang nga maoy gikinahanglan sa pagpuyos kalibutan. Ang taong bulahan mga kaigsuonan kos Ginoo maoy gukdon sa panalangin nga gikan sa Dios nga gialagaran. Ang taong bulahan naaman tuoy mga kasakitan o kalisdanan apan dili may luya sa pagdaig sa Dios nga mo'y tagiya sa tanan. Apan unsaon aron mahimong bulahan? Dias bala ang kasulatan, daghan kayo mga mensahe ang Dios nga nagtudlo sa matag usa ka tawo nga mingtuog mindawat kaniya kun unsaon mahimong bulahan sa samtang nagpuyo patas kalibutan. Mga igsoon, matod pa sa bala ang kasulatan sa atong pagpuyo ning naong sa kalibutan na ay mga problema kalisdanan apan lahi ang taong gibulahan katong gihimong bulahan sa Dios apan unsa may mga pamaagi sa Dios aron ikaw ug ako nga nagtuog nag-alagad sa Ginoo mahimo gyung tinuong bulahan. Ang taong bulahan mga kaigsuonan gipanalanginan siya samtang nagpuyo pa sa kalibutan ug labaw na siyang panalanginan kung moabot na siya sa gingharian sa Dios nga atong gilagaran. Kay nga naman daghan kay ganti. Ang taong bulahan daghan kay nagganti. Mayo nga pakiguban, mayo nga pagpaminaw ni Mimi Dalio. Good morning Pastor, watching from Davao City. Request kog song Lahutay. Dili ra usa ko makakanta o karon kay mulakaw mi. Naami kinahanglang lakwon. O niya nagpadayon ang atong pagpangandam, nagpadayon po mi pagpangandam mga kaigsuonan sa dako nga kabuhaton ang Dios diri sa amo ang barangay. Layo man tuod pero padayon ming nangandam tungod kay gikinahanglan gyud ang pagpangandam. Kana bitong pagbalik sa atong Ginoong Hesus, wa magyud ta makabalog kanos agyong taknaa adlaw pitsaha mo abot ang atong Ginoo. Ang uban mga kaigsuonan kung imong lantaw ng balang kasulatan napul-an na. Kay nga naman haskang pertindugayan nangamatay nagukuno na ilang lolo. Pero pagyapon kuno mo abot apan alang nato mga kaigsuonan di ta mapul-an tungod kay ikaw ug ako gihimong bulahan. Good morning. Atong nga kaigsuonan diri nga nagsunod sa atong nga programa, maayo nga pagpaminaw. Kay ang tanan nakasala
Mao nang gipakamatian ta sa atong Ginoong Hesus aron ikaw dili na magpuyo sa sala, hinuon magkinabuhi ng matarog balaan. Kay ang tao magkinabuhing balaan dili gyud pasagdan sa Dios nga atong gialagaran. Walay hinungdan ng kanang kahimuan kung dili ta mosalig sa kahitas. Maayo nga pakiguban, maayo nga pagpaminaw ni Lini Celeste Labitan. Good morning, good morning. Si Medalio, good morning Pastor Wasing from Davao City. Okay. Maayo nga pakiguban ni Katubay Jinel. Good morning Pastor. Kami di ay tong visitor sa church anniversary from Giholngan. Salamat kaayo sa inyo nga pakiguban. Ang Dios magpanalangin. Wa gyud ko kaayo pag ko kaila kaayo pod ninyo nalimot ra pod ko. Pero salamat kaayo nakahimamatay ta dito sa Pantulinaw, Giholngan. Salamat kaayo sa inyong pagkugi o pagbisita dito sa atong mga kaigsuonan. Ang atong simbahan nga gibutang sa Dios dihas Pantulinaw. Kanang simbahan mga kaigsuonan ato na tanan kay ikaw ug ako usa sa Dios nga atong gialagaran. Mayo nga pagpaminaw ni Raquel Bordin. Mayo nga pagpaminaw Sister Katubay Jinil Istrao, salamat kaayo sa inyong panahon. Salamat kayo sa inyong presensya. Dalaygon ang Dios. I hope magkita-kita patapagbalik. Si Michelle Tuco, good morning. Og si Nori John Gumalin, maayong buntag. Og si Adila Fat Bersamera, maayong pagpaminaw. Good morning, Pastor Adila. Kumusta mo diha sa tumakigsunan sa Katumunoy? Ang Dios magpanalangin. Be enjoy and be thankful ra gyud ta sa atong Ginoo. Gikan ni Sweetie mo nago, maayong buntag Pastor Gideon. Salamat kaayo kay naka-live ka sayo. Ako sa ni humanon pag paminaw. Aha nako mo adto sa akong trabaho human ani Pastor. Pastor request ko og ikaw ang kusog. Salamat watching from Dumigang, Zamboanga del Sur. Sa mga awit mo sa awit makalangit mga kaigsunan ngayong i-request mga sa ko pasensya ha. O niya rang gabi mo kanta ko. O kaha mo tukartas inyo hang mga request kay karon mo lakaw masad ko. Mo lakaw dai sad me. Si Jocelyn Oliger, morning Pastor. Og sa tanan nga mga tagasunod ni inyong programa, God bless natong tanan. Si Ria Gundao, good morning Pastor Wansing from Manila. Request ko labod. Ani ra gyud nako ni mapataga ag pagtagad. Ani ang gabi ani magampo ta mga kaigsuonan nga wala ra gyud untay kilat-kilat, wala ra untay kana bitaw nga pagdalugdog og kilat og uban pa. Ay atong gilikayan ang mga gadget mandaot niya. Mayo nga pagpaminaw ni Gio. Asa man ni pagbasa? Patudlo ni ako ani. Maayong buntag Pastor, kumusta og tibuok nimong pamilya? May buntag ni Adila Fat Bersamira. Good morning Pastor Gideon o Kera. Kaayo mi diri Pastor. God is good all the time. God is with us always and bless us all. Ampingan mo sa Ginoo sa inyo mga lakaw. Pastor, akong kalipay ang gikalipay nako ang plano sa Dios nga karong Marso tapukon sa Ginoo. Karong Marso diris ang tanang mga pastor nga nagpabilin sa akong pagdumala diha sa pagpangalagad nato sa Ginoo. Tapukon sa Ginoo karong Marso diri sa Sardinia diin maghimo tag krusada, healing crusade. Og ako gyud gitinguha gyud nga parapol pug ko og mga FM radio set. Mo na ako ang gibutang sa Dios sa akong kasing-kasing. Og ako nang gipangandaman na apay 8 ka bulan nga pagpangandam alang sa dakong buhaton. Dakong buhaton nga duna poy buhaton gyud ang Ginoo ni anang adlaw alang sa kaluwasang kabag-uhan sa tanang mga taong makadungog sa pulong sa Ginoo ni anang adlaw. Maayong buntag ni Arlene. Good morning Pastor. Kag sa tanawa sing from Magallanes, Makati City. Maayong buntag ni mo diha sis. Kumusta kayo dyan? Magandang umaga sa ating lahat bayan. Kita na may buntag.
Maayong pakiguban, maayong pagpaminaw ni Lini Celeste Labitan, musta na ka pastor, maayong buntag og sa tanang naminaw. Salamat kaayo Sister Lini sa inyong pagpumusta. To God be the glory. Ang Dios nag-uban kanamo. Maayo ang Dios sa tanang panahon. Padayon ang Dios nangulo og namuhat sa mga buluhaton nga gipiyal sa Ginoo. Okay ra na pastor, praying for the ministry. God bless as always. Salamat sa atong buhi na Dios. Mao ginay akong gitinguha nga tanang mga pastor sa Cebu, sa Negros magkahiusa dire sa Barangay Sardinia. Unya ako nang gipangandaman gyud gipangandaman na namo dire para magkahiusa ang tanang mga kapastoran diha sa pagpamuhat alang sa kahimayaan sa Dios. Kay di man maayo mga kaigsuonan nga ang mga kapastoran dili sad magiyahan, dili sad matudluan. Kay kung dili matudluan mga kaigsuonan, matudpas uban po mga pastor, magpataka ra pud ang uban. Magpataka lang og kana bitawng lukso-lukso, magbalhin-balhin unya daghang buluhaton mababagan. Si Regine Fajardo, maayong buntag pastor kag sa tanan na matid dalaygo ng Dios. Magandang aga sa iyo dyan. Sino Region Gumalin, pastor, nindot kaayo imong mga pulong, madugangan akong pagtuon. Salamat kayo amping permi. Pa-shout out pastor sa akong asawa sa Clearly G. Gumalin, tuas sa Surigao. Manghinaot ko nga maayo kanunay ialawas. God bless you, pastor. God bless ninyong tanan. Atong hisgutan mga kaigsuonan kanang mga pamaagi sa Dios aron ang tao nga nagtuo nga mao kita mahimong bulahan. Kay saya-saya, kay ganda-ganda, kay saya-saya, kay ganda-ganda, kay saya-saya, kay ganda-ganda, kay saya-saya, kay ganda. Mayong pakiguban no sa tanan nga mga kaigsuonan nga nagsunod sa FM Radio 101.3. Mayong pagpaminaw ni Brother Moses Cardente o maayong buntag ni Brother Pedro Arsola. Maayong buntag, maayong pagpaminaw ni Brother Jason nga nano ka dihas linaw, maayong buntag, maayong pakiguban. Matod pas usa sa kapastor nga ako ang usas mga estudyante sa una sa basic pastoral insa nindot pastor nga magpadayon ang kanabitang paghatag og panahon sa usag-usa kay dunay mga tao nga wala na magpadayon diha sa buluhaton, wala na gani respeto. Kay matod pa diha gani sa buluhaton natubangan sa presensya sa Ginoo, dunay mutawag tubagon pa. Mao bitaw nang bantayanan kayo mga kaigsuonan kining pagdumalag simbahan. Kinahanglan daw na gyoy mo pahinumdom o pahimangno. Mo na nga ang pastor do na gisay pastor, ang pangulo do na gyud nay pangulo. Di gyud na mahitabo mga kaigsuonan nga ang pangulo wala nay pangulo. Usa sa mga pangulo sa pangulo mga kaigsuonan katong walay gilaing gitutukan o gipahari kundi ang balang espiritu. Kay ang tao nga giharian o gipanguluhan kanunay sa balang espiritu, kanunay nagmatngon, kanunay makabantay, kanunay andam sa bisan unsang mga panghitabo nga gitugot sa Dios nga atong gilagaran. Tanan nga mga panghitabo niining atong kinabuhi sa atong pag-alagad sa Dios, kanang tanan may katuyuan. Dili aron kita luyahon, pukanon, kon dili kita aron malig-on, aron makakitag makasinati sa gahom sa Dios nga atong gilagaran.
Mga igsoon sa ato karong panag-uban, maghisgot ta kining bulahan. Ang bulahan mga kaigsuonan, usa ka na kapulo nga kanunay dapat ideklara. Kanunay dapat tuuhan, dawaton. Kanunay nato nga angkunon ang pulong bulahan. Bulahan ko kay na ako'y Ginoo. Bulahan ko kay gitagaan ko higayon nga makapangalagan sa Dios pagkanindota. Ato nang angkunon kanunay nga kita bulahan. Kay kun unsay atong gilitok gipamulong, mao nay mahitabo sa unahan. Dili nato tugutan mga kaigsunan nga ang ato ang hunahuna kasing-kasing ang pangitaon ang kalisod. Kay mailhan nimo ang tao nga moingon nga gusto og kana bitang madagayaon, pero ang kasing-kasing og una nangitag kalisod. Kabalo mo mga kaigsunan, ang giingon ni Ginoong Hesus, unsay naa sa atong kasing-kasing, mausay mo gawas sa atong baba. Daghang nga yung mga tao nga nagtuo karon, mapakristohano, mapaborn again, madili man born again, pangumustahon gani, moingon dayon nga, ay lisod ang panahon, kuyaw na kaayo ang panahon. Mga igsuon kos Ginoo, kitang mga tagalangit, wow, no? Nindot kaayo, tagalangit. Kitang tagalangit, dapat ang ato ang ideklara, ato ang iganasulti kanunay sa atong kaugalingon, sa atong Pinoy-anan, sa ato ang pamilya, sa ato ang mga kaila, labi na sa ato ang mga kaigsuonan sa pagtuo o diha sa mga simbahan. Kanunay natong angkonon nga kita nahimong bulahan. Ikaw ug ako bulahan ta, maayo nga buntag sa tanang mga gibulahan sa Dios. May buntag kaninyo mga igsoon, may buntag. Nindot kaayo mga kaigsuonan nga angkonon nato kining pulong pagkabulahan. Ang tinuod na naman ta ana. Na naman ta sa dapit nga gipanalanginan ta sa Dios, giatiman ta sa Dios, gipanguluhan ta sa Dios, gitagbo ta sa Dios. Mga igsoon, mauni mga pulonga nga dapat natong tipigan og ibutang sa atong kasing-kasing ug sa atong hunahuna. Ang mga gihimo sa Dios, ang mga gibuhat sa Dios. Ikaw ug ako giluwas na ta, gibag-o na ta, gipanalanginan na ta, giatiman na ta sa Dios. Kaniadto layo ta, ngano man nagpalayo ang Dios tungod kay nailalom ta sa sala. Apan tungod sa gihimo sa Dios, nga iyang gipadala si Jesus, nakabaton tag relasyon. Mahinungdan sa tanang panahon, kita mo sampit sa amahan, iyatang tubagog ati manon. Diba no? Lamang, igsoon kos Ginoo, dunay panahon nga itugot sa Dios kanang mga kabugaton, mga pagsulay, mga problema, dili aron muundang tas pagpangalagan. Dili aron maluya ka, dili aron mo surrender, kun dili aron mo padayon ka. Kay damor ni mo ning masinatian ang unsa may mga problema dihas imong Pinoy-anan sa simbahan o sa mga bulaton diin ka gisaligan. Igsoon kos Ginoo, damor nimong masinatian og maila-ila ang Dios nga nagtawag kanimo. Kung daay mga pagsulay, pagkanindota, ngano man, damor kang panalanginan sa Dios. Tinuod na damor kang panalanginan sa Dios. Duna ba'y mga taong gipanalanginan sa Dios diha sa karaang kasabutan or sa daang kasabutan? Duna ba'y mga tao diha sa daang kasabutan nga gipanalanginan sa Dios nga wala makasinatig mga pagsulay? Before sila gipanalanginan sa Dios, gisulayan sila sa makadaghan. Gisulayan sila sa makadaghan. Before sila nakasuod sa yutang Kanaan, nga diin didto wala nay kagutom, diin didto wala nay kalisod, nag-awas ang pagkaon, nag-awas ang unsa may ilang gikinahanglan.
Apan sa wala pa sila moabot nga to, doon ay mga pagsulay nga gipasinati sa Dios. Kabantay mo mga kaigsuonan, wala usa sila pasudla dito sa Kanaan. Ang tinuod, kung imuhang subayon ang history sa mga Israelita, dunay dalan nga pertirang laktura nga dali silang makaabot sa saad sa Dios ngadtos mga Israelita. Pero gipatuyok sila sa Dios. Gipaagi sila sa lisod nga dalan, dugay nga dalan, tuyok-tuyok nga dalan, dunay mga katalagman nga dili nila mabantayan, dunay kagutom, dunay mga panahon nga mahimong delikado ang ilang kinabuhi. Dili tungod aron sila maloya, dili tungod aron sila mobeya, kundili aron damor nilang maila-ila ang Dios. Mga igsuon sa atong pagpangalagad o pagtuos Ginoo, tinud-aday bagyud tang nakaila-ila na sa Dios. Igsuon ko sa Ginoo, kung nakailag kita sa Dios mga kaigsuonan, kabalo mo unsa? Kung naay mga pagsulay, di ka dapat maluya. Kung dunay mga problema, dili ka dapat mangutana. Nganong miabot ni nga nangalagad naman unta ka. Di ba no? Mga igsuon, gusto sa Ginoo nga mabulahan ka. Walay laing plano ang Dios. Mabulahan ta. O kining pulong bulahan, dili ni mga igsuon mahitabo didto lamang sa iyang gingharian, kundili bisan gani sa atong pagpuyos kalibutan. Yan ang ipasinati. Mahimong bulahan ang imong kinabuhi, dihas imong Pinoy-anan, dihas imuhang pamilya, dihas imuhang mga kaila, but ipasabot daghang pabor nga giandam ang Dios sa imong kinabuhi. Daghan nga mga panalangin nga giandam ang Dios sa imong kinabuhi. Apan kanus ani mahitabo? Kanus ani mga kaigsuonan mahitabo kanang magukod kas mga panalangin? Kanang kanunay nimong pangayoon ang panalangin? Kanunay nimong pangayoon, sige kag ampo, Lord panalangin ko. Actually mga kaigsuonan, gipanalanginan natay. Gipanalanginan naman ta. Ang ato lamang mga kaigsuonan, kabalo mo unsa? Ang pagkinabuhi diha sa panalangin. Human naman girilis ang yawi sa panalangin. Namatay na si Jesus. Gitapos na ni Jesus ang tanan. Nanatas panalangin. Hallelujah, glory to God. Inaimuhang tapadiha, nanatas panalangin. Ayaw na pagmugot, oy. Ay na kaguol diha, ayaw na kabalaka. Naanatas panalangin. Bisag unsay mga panghitabo sa imong palibot, bisan unsa man kakalisod og mga problema, do naman siguro'y problema mga kaigsuonan sa atong pangunaw nagpangagpas murag wa nay kasulbaran. Pero igsuon ko sunahuna ra na. Kay ang tinuod, walay problema way solusyon. Kay ngano man, gihatag na sa Ginoo ang tanan. Gihimo na sa Dios ang tanan. Nanatas panalangin. Amen ba? Nanatas panalangin. Ato nang ideklarar ato nang tuuhan. Lamang, naay lamang. Kumbaga ba, sa laing bahin, naay pero. Dapat ikaw og ako, nga nagtuog ning salig sa Ginoo, puy-an nato ang panalangin. Ang taong mimpuyo sa panalangin mga kaigsuonan ko sa Ginoo, kabalo ba mo unsa? Mudawat sa iyang mga pamaagi. Kay kung moingon tang magpuyo ta sa panalangin sa Dios, wala nato dawata ang pamaagi. Ang pangutana, unsaon nato pagdawat? Kung wala tay tuon-tuon. Unsaon nato pagdawat mga kaigsuonan sa pamaagi sa Dios? Diha sa panalangin. Kung wala tay tuon-tuon, kung naa man kanay nagtuon mga kaigsuonan, mayra sa sugod. Daghang nagtuon mga kaigsuonan, unya kung naay mga pagsulay, ora mag dili epektibo, ari na puslain, adto na puslain. Ang tod na tiguang mga kaigsuonan, wa gay nahuman.
Dili maayo mga kaigsuonan nga nagtuon ka, na malandong ka sa pulong sa Dios, na nagani mga pagsulay, mubalhin dayon ka. Dili maayo. Nganuman, wa man kay mahuman, magsige ra kag sugod-sugod. Mao na nga kung dunay gipiyal ang Dios sa imuha, gamay man ni, pero hinumdumi, dunay dako nga giandam ang Dios. Kon kanang gamay nga gipiyal sa Ginoo, imo nang maampingan. O walay laing mapataas kon dili ang iyang ngalan. Walay laing maalagaran kon dili siya nga nagpiyal sa imuha. Una ko nga pagdasi, igsuon ko sa Ginoo. Unsa man kagamay kanang gipiyal sa Dios sa imong kinabuhi, hinumdumi, timan ini, dili kay kana ra ang giandam sa Dios para sa imuha. Unsay giingon sa atong Ginoo? Kung kapiyalan kas gamay, piyalan kas daghan. Diba no? Munang ayaw kaguol. Dapat dili na nimo, dapat dili na bitaw nato pangitaon, pangayoon ang unsa may atong gikinahanglan. Unsa may atong gikinahanglan? Sama ng pagkaon, bisti, mainom. Gitagaan na ta kusog, gitagaan na tag abilidad, gitagaan ta tag hiyas. Labaw sa tanan, gitarong na sa Dios ang atong panghuna-una. Di ba no? Gitarong na sa Dios ang atong panghuna-una. But ipasabot ang atong mga huna-huna, mudawat na sa mga pamaagi sa Dios. Nadawat ba nimo ang pamaagi sa Dios? O sa may mga pamaagi sa Dios aron mahimo kang bulahan. Arita ni Job. Si Job mga kaigsuonan, makaingon tang bulahan. Bulahan siya kay naang iyang mga anak, daghan ka isag mga hayupan, karnero, uban pa, naay mga baka, doon na pagyusay mga trabahante. Labaw pa ni anak, gipakita pag yun sa pamilya ni Job nga ang tanan niyang mga kabataan kanunay nagbangkite. Ano man ang bangkite, pastor? Kumbira God. Speaking about kumbira mga kaigsunan, kaon dito, kaon diri, enjoy dito, enjoy diri. Napakaswerte kumbaga. Pero kabalo mamuunsa, doon na pagyoy labaw pa di ay. Doon na pa di ay mas labaw nga giandam ang Dios. Kung inato kabulahan si Job, gusto ang Dios nga mas mahimo pagyus ang bulahan. Kung inana siya kadunahan, doon na pagyoy giandam ang Dios nga mas maadunahan pagyud si Job. Pero na ay mga pagsulay. Di ba na kay pangandoy nga mahimong bulahan ay imong mga anak, imong mga apo, imong pamilya? Ayaw kaguol kung dunay mga pagsulay, dunay mga kalisdanan. O niya, dunay daghang mga rason ganong magkalisod ang tao. Una, nagkalisod ang tao tungod sa iyang gihimo. Siyempre kung naghimo kag dili maayo mo resulta gyud nagkalisod. Kung nagbisyo ka, natural mo anig yung ka ang nagbalatian. Tinuod na oy. Pero kung naay kalisod tungod kay gipili o giuna nimo ang pagpangalagad sa Dios, wow, dako kayo og panalangin nga mo abot pati dako na daghana gyud. Matud pas uban 40 yung pagkadaghana, di matabang ang panalangin. Kung naay mga kalisod, naay mga alantusonon, misakripisyo ka tungod sa kabuton sa Dios, like ni Job, mga kaigsuonan. Pero nindot kaayo mga kaigsuonan, kung naay tao nga nagbisyo, o niya miabot ang panahon nga miani na siya sa iyahang kanabitang ihang mga gihimo, kay moani man gyud ang tao. Kung ang taong nagbisyo, moani gyud na sa iyang bisyo. Bisag saon pa na og ampo nga, Lord tagaay kog maayong panglawas. Moingon ta nga tagaay kog maayong panglawas, unya nagbisyo ra gyapon. Mga kaigsuonan, mura na kag dagdamgo nga nagyamyam og gidaman. Kay ang tinuod nga nagampog nangayo sa Dios og maayong panglawas, nagamping pod o gitarong pod pagdumala ang lawas. Pero nindot mga kaigsuonan, kung naamay mga kaigsuonan nga naay bisyo, o niya niabot sa punto nga niani na sa ilahang
kanang mga binuhatan o niya mudangop sa Ginoo, mahimo siyang bulahan. Pero dili dapat hulaton mga kaigsuonan sa tao nga maunay masinatian. Si Job mga kaigsuonan, atong lion mga kaigsuonan, doon na say mga pinulungan or mga pulong nga magsugilon ka nato kung unsaon aron mahimong bulahan ang tao. Job Kapitulo 5:17. Ari raw sa ta sa libro ni Job. Job 5:17 nagingon. Bulahan ang tao nga badlongon sa Dios. Busa ayaw ikasakit kung badlongon kaniya. Wow, pagkanindota. Bulahan. Kanang badlongon mga kaigsuonan kung naa kay garbo, di gyud ka mo dawat ana. Naunsa may gikinahanglan aron kana bitawng makasabot ka sa tingog sa Dios. Mudawat kas mensahe sa Dios. Kayang tinuod nga mensahe sa Dios mga kaigsuonan kos Ginoo. Mubadlong, musaway, mutudlo unsaon pagkinabuhing matarong, maunay mensahe sa Dios eh. Pero kon ang mensahe ulog-ulogan ka, uyon-uyonan ka, ingnon ra ka nga, ay sagdi lang brad, padayon ra kay grasya ra gyud ang Ginoo. Grasya ra gyud ang kaluwasan, dili na atong buhat. Mga kaigsuonan, dili na mensahe sa Dios. Kung dunay nagpatambag, pastor, unsa man ni pastor, kanang nagsige ra man ko og kuan, nagsige ra man kog bisyo, nagsige ra man kog inom, sige ra man kog panugal, sa nagsige ra man ko og bisyo. Kung naay pastor nga moingon, sagdi lang brad, padayon lang brad, importante ni simba ka brad. Dili man na mao, dili man na maoy tingog sa Dios, dili man na maoy mensahe sa Dios nga mo'y makapabulahan sa tao. Ang tinuod nga mensahe sa Dios, pulong sa Dios, mubadlong gyud na. Mauna nga ang gikinahanglan aron mahimot ang bulahan, isalikway ang garbo, biyaan ang garbo. Kaning garbo mga kaigsuonan mo ni number 1 nga makapapukan sa tao. Mao ni maka number 1 nga makalaglag sa tao, sama ni Satanas. Mga kaigsuonan, nang hinambog na si Satanas. Grabe ang paghinambog ni Satanas, oy. Kabalo ba mo unsa? Saynan ka nga, dili gud siya mo'y naghimo ug wala gud say nahimo bisag usa. Do na ba'y nabuhat si Satanas? Do na ba say naumol nga mga butang sa kalibutan? Wala. Kumbaga pinialan ra siya, kumbaga. Pero tungod kay hambugiro o garboso kay si Satanas, imagine na unsa ka kahambugiro si Satanas, ingon dayon siya ay, ihatag ko ning sudara, kanang palasyo ha, ihatag ko na, basta mo simba lang ka nako. Pagkaway klaro ni Satanas, kana bitang mangangkon, ako ning tanan, ako mo'y nagbuhat aning tanan. Mga igsuon, lisod na kayo kung badlongon sa Dios. Ang tao nga lisod kayong badlongon ug pasabton sa mga mensahe sa Dios, kanang ako-akohon. Ako-akohon. Unya maunay makatagak kanang ako-akohon. Adunay istorya mga kaigsuonan nga nung makatagak ning kining ako-akohon, kanang mag-ingon nga kanang kisa man po'y nakahuna-huna ani nga nindot lagi kay ni. Ako pastor. Kisa man po'y nakahimo ani, nindutan lagi. Ako na pastor, ako gyud ana pastor, ako gyud. Mga igsuon, daghang mga taong natagak tungod sa pagkaako-ako. Pero bless kayo ang tao nga badlongon. Nabadlungan ba ang tanan? Mga igsuon, ang tao nga badlongon sa Dios, kana bitang sawayon, brad, ayaw anak brad, undangin na ng bisyo brad. Nganong miabot na karon sa imong kasing-kasing, nganong nakadungog ka anak, dili aron pakaulawan ka, dili aron tagaan kag way respeto, kanang dili kana bitang dili ingon nga wa ka respetuhi.
Mga igsoon, miabot ning pulunga sa imuha tungod kay gusto sa Dios nga mabulahan ka. Bulahan ang tao nga badlongon sa Dios, ingon si Job. Busa ayaw ikasakit kung badlongon ka. Wow. Daghan nga mga kana bitang speaking about pagbadlong, daghan kaayo nga gamiton ang Dios kung kinsay mo badlong nato. Ang gipakita sa ato ang Dios, ang gamiton kasagaran nga mobadlong nato, kanang mga taong walay kaalam, kanang mga taong walay iniskwelahan, pero misurrender og walay laing ilagaran kundi ang Amahan. Mao man ay kasagaran nga gamiton ang Dios, gamiton sa Dios, mga taong walay propesyon. Gigamit sa Dios ang mga walay alam aron pakaulawan ang mga maalamon. Si David ato kuno ang tan-awon kung kinsa ang mga taong bulahan or mga bulahang nga mga tao. Mga kaigsuonan, atong basahon ang sulat ni David sa Salmo 32 versikulo 1 nag-ingon, bulahan ang tao kansang sala gipasaylo og kansang kalapasan wala na isipa. Kanang wala na ipha, wala na hinumdumi pa, gikalimtan na sa Dios. Kumusta naman ka mga igsoon kanang imuhang pamilya, imong mga kaila nga nakahimog sala nimo? Gikalimtam na ba nimo or imo pang gitipigan? Kay kung imo nang gitipigan, mga kaigsuonan timan ini, kung unsay imong gibuhat karon buhatan ka sa ingon. Kung gusto ka nga kalimtan sa Dios ang imong mga sala og dili na hinumduman ang imong mga kalapasan, ayaw na sad hinumdumi ang mga kana bitang mga sayop, mga sala nga nabuhat sa tao diha nimo. Kung dunay mga tao nga nakasala diha nimo, ayaw na hinumdumi ang ilang mga sala, kalimti na. Unsay gitudlo sa atong Ginoong Hesus aron ikaw ug ako mahimong gawas nun? Dunay tudlo si Hesus mahitungod sa pagampo. Pasaylo kami, ingon nga kami nagpasaylo sa mga taong nakasala kanamo. Mga igsoon, kinsa ganitong mga tao nga nakabuhat og dili maayo sa imong kinabuhi, pasayloa sila. Pasayloa sila. Mga igsoon ko sa Ginoo, kay maunay usas mga makapabulahan nimo. Maunay usa ka pamaagi mga kaigsuonan, usa sa mga pamaagi nga mahimutang bulahan. Bulahan ang tao nga wala ilhang sad-an sa Ginoo ug dili limbungan. Bersikulo 2 mga kaigsuonan ko sa Ginoo. Kay ang tao nga gipasaylo sa Dios, kay mipasaylo pod sila sa mga tao nga nakasala kanila. Sa panahon nga mudangop siya sa Dios, ikaw ug ako nga gipasaylo sa Dios, mudangop ganita sa Dios, dili gyud ta pakyason sa Dios. Wa pa gani ta mangayo, gihatag na daan. Imagine na. Wa pa gani ta mangayo, gihatag na. Kinsa man nato nga nakasuway baka nga nangayo ka pero dugay na dieng gihatag ang imong gipangayo pagkanindota. Nangayo ka pero dugay na dieng gihatag. Pastor, wala lagi madawat. Wa man po nimo buhata ang pamaagi. Dugay nang gihatag pero wala man po nimo dawata. Wa man po nimo dawata ang mga gipangayo nimo. Nangayo kag panalangin pero wala man po nimo buhata aron mo abot ang panalangin. Di ba? Dugay naman gihatag sa Ginoong panalangin. Dugay na. Kanang kanta nga lahutay mga kaigsuonan. Kung imo nang hinuktokan, gi-release na sa Dios ang panalangin. Lamang wala ra nato buhata. Kasagaran sa tao, wala buhata. Buot ipasabot ba, wala dawata ang panalangin. Kaya nga naman, wala man trabahua ang pamaagi aron ka panalanginan. Naade ay taong panalanginan nga walay gibuhat. Nagsigirag bisyo, wala gani mga lagad.
Mga igsoon, dugay nang gihatag ang panalangin. Kinahanglan natong dawaton. Unsaon, pastor? Subayo na to ang mga pamaagi sa Dios. Ikinabuhi na to ang pamaagi sa Dios. Kay kung atong ikinabuhi ang pamaagi sa Dios, magkinabuhi ta sa kabuton sa Dios. Nanay panalangin, dugangan pa. Dugangan pa. Dili naman tamistil pa sige pangayo. Inago na imong tapad. Imong kauban diha, ayan na sige pangayo. Kabantay ka kung ikaw sige pangayuan. Unya ang nangayo dili pa andam. Mura ka og kanang mabungol. Mabungol unya likay-likayan na lang nimo. Ay kani mga kinitawa na mga na sad ni. Nya og ako nga tagan di pa man ni andam. Kabantay mo? Ako nakabantay gyud ko. Bahala na mo basta kay ako nakabantay ko. Kabantay ko mga kaigsunan. Sige tag pangayog panalangin. Nanang panalangin. Gi-release na. Gibuhat na sa Dios ang tanan. Gidaog na sa atong Ginoong Hesukristo ang tanan. Ikaw ug ako gitagaan at kagawasan. Dawata ang panalangin. Saon sa lagi Pastor Gideon? Nakaklaro anang Biblia mga kaigsuonan. Dawata sa paagi ikinabuhi ang unsa may pamaagi. Unsa may pamaagi aron panalanginan ka. Dawata kung naay mga pulo nga mabadlungan ka, dawata. Mabadlungan unya magbugot. Unya mga ipanalangin. Kisa may alkansi. Mana mga kaigsuonan. Sunod, ayaw na pagtipig og mga kanabitaw mga tao nga nakabuhat og dili maayo nimo. Ayaw na sila kasilagi. Ayaw sila kasuki. Ayaw sila kaligot-gote. Just enjoy sa imuhang kinabuhi karon. I-enjoy ang imong kinabuhi diha sa presensya ni Lord. But ipasabot pangalagad sa Ginoo sa way pagsibog. Alagari ang Dios sa way pagundang. Pasagdahi ang mga tao nga naay mga tao nga namagay mga tao mga kaigsuonan nga wala sa panalangin. Kay wa pud panalangin ni. Kasagaran mga kaigsuonan ang taong wala panalangin ni kanunay ra na magdaot. Magdaot ang ilang una-una, magdaot ang ilang balatian, ilahang pagbati puro daot. Kay wa man panalangin ni. Ikaw nga ug ako nga gipanalanginan, wa nay daot. Wa nay daot. Wa nay daot nga sinultihan, wa nay daot nga pinulungan, wa nay daot nga una-una wag pagbati nganuman. Pinasaylo na gud ka. Gipasaylo na gud ta mga kaigsuonan ko sa Ginoo. Ang tao nga bulahan katong nagkinabuhi sibo og subay gayud sa pamaagi sa Dios. Unsa may gikinahanglan mga kaigsuonan aron maikinabuhi nato ang pamaagi sa Dios? Salig sa Dios. Ayaw salig sa imong kalam. Ayaw salig sa imong propesyon. Ayaw salig sa unsay naani mo. Ayaw salig sa imong abilidad, kakugihan ug uban pa. Kay daghan kayo mga taong maalamon, kugihan, o niya kusog ka imong trabaho, huwag iapoy panalangin. Salig sa Dios. Ang taong mosalig sa Dios, kabalo ba mo unsa? Dili gayod mo undang sa pagbuhat sa pamaagi sa Ginoo. Unsa may mga pamaagi sa Ginoo? Dili na nato na mistil pang balik-balikon. Unsaon aron ka mahimong malipayon, malinawon? Naa dihas Biblia. Salmo 16:11. Aron ka mabulahan, tun-i kanunay ang Biblia. Tun-i adlaw o gabi. Salmo 1:1. Diba na? Ayaw na sige og pangita og kuan kana bitawng mga tao nga dili maayo. Unya maoy imong ikahilubilo kanunay, likay ang mga taong dautan. Si Apostol Pablo miingon, likay ang mga taong mga kaigsuonan nga dili motuman. Ingon si David, arita ni David, Salmo 40 versikulo 4, bulahan ang tao nga nagsalig sa Ginoo ug dili mo dangop sa mga dios-dios o muuban ni adtong musimba sa mga mini nga dios.
Daw naman goy mga tao, mga kaigsuonan nga naas mga pagsulay. Mubalhin man na, mubalhin dayog laing Dios. Naamagoy mga taong nakitaan sa Ginoo, for example, gibutang ka sa Ginoo diha o gibutang ta sa Ginoo dinhi. Moingon ang Ginoo, Gideon, mao ni imong trabaho, mao ni ang imong bulhaton. Unya oy. Ang imo ha pagwali ra gyud. Pagpahinom do pagdasig sa mga tao. Unya matag bulhaton na bay inay pagsulay. Naamagoy na mga pagsulay. For example, na gibutang ka sa Ginoo diha karon, unya na mga pagsulay. Nya moingon dayon ka nga, puno na man ni pagsulay ni ako ang kinabuhi. Oy, mubalhin siguro ko murag wala dili man ni pagpangalagad kay napuno naman. Pagkaninduta mga kaigsuonan kung napuno kas mga pagsulay kay napuno pukas panalangin ana. Kabantayin mo ni Jose. Si Jose mga kaigsuonan bisag unsay buhaton niya, maayo ang iyang buhaton. Lisod gyapon ang iyang padulngan. Tinuod na oy. Kanindot ang gihimo ni ni Jose. Pag ingon siyang amahan, Jose, ihatod ning pagkaon sa imuhang mga magulang, sa imong mga igsuon, samtang sila na makero. Hala ihatod ni. Bisag si Jose nga kanang naasay na sayran nga naglagot ang iyang mga igsuon, wag gyud siya maglagot. Nasina ang iyang mga igsuon, wag gyud siya masina. Kalipay niya ang pagtahod sa iyang ginikanan. Kalipay niya ang pagbuhat o pagsunod sa sugo sa iyang amahan. Hatod siya. Naunsa man nga sa ihang nahimong maayo, gibuhatan man noon sa dautan. Kabantay mo mga kaigsuonan. Daghan kaayo kang gibuhat nga maayo, pero miani ka og dili maayo. Ngano man? Dili na mo'y katapusan. Dili na maoy kana bitang maunay katapusan. Kundili sinugdanan nas panalangin, ilhanan na sa panalangin. Kana bitong magbuhat kag maayo, naagi apoy kalisod, naagi mo mga pagsulay, naagi apoy mo lutos, pagbiay butang-butang. Ngano man? Mahitabo na ganit na sa imong kinabuhi. Pasalamati ang Dios. Moabot na ganit na sa imong kinabuhi nga buhatan kag dili maayo sa imong pagbuhat og mga maayo. Wow! Pasalamati ang Dios. Kay dunay dako kayong plano ang Dios. Labaw sa imong gitinguha. Tinuod na. Lamang ayaw gyud wad-a ang pagsalig. Ayaw wad-a ang pagsalig sa saan sa Dios, sa pamaagi sa Dios, kay mawa gani ang pagsalig mga kaigsuonan. Mangita lang gyud kag laing Dios. Mudangop man kag lain nga mga tao. Mubiya man kas imuhang nasugdan nga bulhaton. Imbes magwawali, dili na magwawali. Mao na nga aron mahimot ang bulahan mga kaigsuonan. Kinahanglan dili na tuwadon ang pagsalig. Dili na tuwadon mga kaigsuonan ang paghinumdom sa mga saad pamaagi sa Ginoo. Unya kanunay magtuon ta sa pulong sa Ginoo. Muna niingon si David nga nagtuon siya niini adlaw o gabi. Unya diha sa pagtuon daghan kay mga pagsulay. Ayaw og kaluya. Diha sa pagtuon daghan mo baybiay. Na mo ingon nga tuntuon ka anang Biblia makabuang man na. Tuntuon ka ng Biblia sinulat naman nagtao. Ay na sila pansina. Ayaw na sila tagda. Kay wala kay maani ana. Ana ay maani siguro Pastor Gideon. Yes na kaluya. Kaluyag kaguol. Kana bitaw nangalagad kas Ginoo. Nagtuon kag Biblia. Padahin kang nagtuon sa Biblia. Unya na pagi mga pagsulay na ay kawaladon og uban pa. Unya padayon na gyud sa pagtuon at the same time na apoy magbugal-bugal nimo. Katong mga taong nagbugal-bugal nimo ayaw tagda. Wa kay maani ato. Ay naadi ay kaguol. Mo ani magkakaguol. Kasakit, kaluya. Pero kung dili nimo tagdon, na kay maani. Malipayon, madaugon, puno kas panalangin sa Dios.
Igsoon, ing naimong tapad diha imong kauban. Hatagig panahon ang Biblia. Hatagig panahon ang pagbasag Biblia. Mga kaigsuonan ko sa Ginoo. Ayawad ang pagbasag Biblia. Hatagig panahon, adlaw o gabi paning kamuti. Ayaw ipakita ang tao, ayaw ipakita sa tao nga nagtuon ka. Ayaw ipakita sa tao mga kaigsuonan nga nagbasa kag Biblia. Buhatan ni sa tago. Buhatan ni sa sikreto. Kay ang pagbuhat ni mo niini daw sama nga ikaw nakigsultis Ginoo. Sa dihang na mga pagsulay, dapat mosalig ka o kinahanglan mo padayon ka sa pagsalig, mo padayon ka sa pagsalig, sa pagsalig, sa pagsalig, sa pagsalig. Kinahanglan mo barog ka. O sige, ingon ni Apostol Santiago, Kapitulo 1:12. Bulahan ang tao nga mubarog taliwala sa mga pagtintal, kaysa ihang pagdaog, makadawat siya sa kinabuhi ang ganti nga gisaan sa Dios alang ni adtong mga nahigugma kaniya. Kinsa gani ang tao nga nahigugma kaniya? Nagtuman sa mga sugo sa Dios. Kung higugma nato ang Dios, tumano nato ang mga sugo sa Dios. Buti pasabot ang mga pamaagi sa Dios. Natuman na ba nato ang pamaagi sa Dios? Igsuon ko sa Ginoo, i-enjoy ang panalangin sa Dios. I-enjoy ang mensahe sa Dios. Akong awiton ang awit mga kaigsuonan nga lahotay. Ako sa tagaan og pagtagad kay naghulat pa man ko sa ako mga kauban para sa among biyahe. Akong katahon ang lahotay. Akong katahon ang awit lahotay. Unya ang kinatibuk ang mensahe sa awit nga lahotay pamalandongi ha. Step by step. Gikan sa verse 1, ang primero anak chorus, then verse 1, chorus, verse 2, chorus, verse 3, chorus, dayong end. Ang una gyud sa kanta sa lahotay, chorus. Kanang dili ba may kinutuban man ang tanan. Okay. Ako nga kantahon. O niya, pamalandungi ha. Pamalandungi ang awit, makalangit, lahotay. ba may kinutuban man ang tanan, kalisdanan kasakitan, do naman utlana, usayaw kaloya, kay mayong mapa, angay kalang mulahotay, aron makalabang ka sa pagsulay. Verse 1. Kun mong ngit-ngit man ang mga adlaw mo, ayaw kalimot sa Ginoo. Tanang kabug-at mo, tabangan ka. Ayaw ragyod pagbiyakan niya. Dili ba may kinutuban man ang tanan,
kalisdanan kasakitan, do na may utlanan, usayaw kaloy ka kay mayong mapa, angay ka lang bulahutan aron makalabang ka sa pagsulay. Pag matinod-anon lang samtang may oras pa, kay andam ang Diyos umulihog ka, buhata ang tanang kabubuto niya, kay ang panalangin niya gihatang na. Dili ba may kinutuban man ang tanan, kalisdanan kasakitan, do na may utlana, usayaw kaluya kay may umapa, angay ka lang mulahotay aron makalabang ka sa pagsulat. Kung ang panalangin maangkon mo na, kung ang panalangin maangkon mo na, ayaw kalibot day ka siya, ayaw kalimot sa, og dili ka kabsan sa tanang butan. Kung dili nimo kalimtan, di gyud ka kabsan sa tanang butan. Kung si Jesus karon imong alagaran, dili ba may kinutuban man ang tanan, kalisdanan kasakitan, do na may utlana, usayaw kaloya mayong mapa, angay ka lang mulahotay aron makalabang ka sa Magambot ta mga kaigsunan, sa dili pa ko manamilit kay oras na sa amo ang pagbiyahe. Og dalaygon ng Dios nga nagtudlog nagpahinomdom kanato mga kaigsunan, aron kita mahimong bulahan mga kaigsunan. Kung doon na may mga pulong nga diin kita mabadlungan, pasalamatan na ato ang Dios. Kinahanglan dili nato hinumduman ang unsa may mga nahimo nato mga kalapasan. Ayaw na nahinomdumi, gikalimtan na nas Ginoo. Ayaw na pagpabilin ug ayaw na buhata. Ang unsa may dili maayo nga dili ikalipay sa Dios mga kaigsunan, kay gipanalanginan natang tanan. Magampo ta sa dili pa ko manamilit o pasalamatan nato ang Dios. Amahan mo nga Dios, salamat o Dios sa imong pag-uban kanamo, sa imong pag-atiman o pag-amuma sa matagusan namo kakinabuhi. Salamat o Dios nga imo kaming gitudloan, gigiyahan, gipahinumduman sa angay namong buhaton nga kami o Dios niining adlaw kanunay nimong gipanalanginan. Among dawaton ang panalangin, ang mga pabor ug ang mga butang nga imong gipiyal giandam sa matagusa. I declare blessing Ginoo. Salamat Ginoo sa imong mga pulong nga gikinahanglan gayud kaming modawat sa imong mga mensahe ug magkinabuhi niini. And thank you so much Lord nga imo kami gitudloan unsaon pagpabilin diha sa pagsalig ug pagpadayon sa pagsalig kanimo. Salamat o Dios nga padayon kang nagpahinumdum kanamo nga dili na kami dapat maluya diha sa pagpabilin sa mga butang nga nahimo namo kaniadto nga diin wala nimo kahimuti.
kay imo nang gikalimtan ang bisan unsang mga kalapasan kasalanan, imo nang gikalimtan. Thank you so much, Lord, nga ikaw magatagbo sa ako mga kaigsuonan sa ilang pagtrabaho, pagnegosyo, bisan pa sa tanang mga source of income sa ako mga kaigsuonan. I declare blessing upon blessing in the name of Jesus. In the name of Jesus. Thank you so much, Lord. Ako silang isalig, itugyan na kanimo, uban ni silang tanan, o panguluhi kaming tanan sa imo mga pulong. Among ihasalig, ihalad ang among kinabuhi diha kanimo, og mga pagdaig pagpasalamat alang lamang kanimo kadungganan sa pangalan ni Jesus. Amen. Oh, amen. Alang sa mga listeners sa FM Radio 101.3 diri sa Sitio Kalugtugan, Barangay Sardinia, Malabuyok, Cebu, ako sa nga itemporaryo pag-close ang ato ang FM radio. Kay manglakaw mi, nya na napagi pag-ulan-ulan, basi og naamagoy pag-ulan-ulan. Mao na nga kinahanglan yung i-off na mo ang FM radio. Mubalik mi inig-abot namo diri sa ato ang FM station, diri sa atong recording studio. Dalaygon ang Dios kini igsuon na inyong igsuon mo ingon ang pulong sa Dios atong kinabuhi. Ang pulong mo kinabuhi ko. God bless. Bye-bye. Ang Dios mag-uban. Aniha ako sa pagdaig, Pagday mag-aawit kanimo amahan Jesus, magahalad mga pagday mag-aawit kanimo amahan. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig kanimo lang Jesus. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig kanimo lang. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko doon kanimo Jesus. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko doon kanimo.